Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Panginoon ang hatago kaluwasan, lalaygon siya, labaw sa tanan. Hallelujah, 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 hallelujah. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Unya bibiya si Jesus adtong dapita ug samtang naglakaw siya, duha ka buta nga lalaki misunod kaniya. Naninggit sila, "Anak ni David, kaluy-ing taon kami." Sa nakasulod na si Jesus sa balay, miduol kaniya ang duha ka buta. Ug nangutana siya kanila, "Nagtuo ba kamo nga makaayo ako kaninyo?" Sila mitubag, "Oo, sir." Unya gihikap ni Jesus ang ilang mga mata ug miingon siya, "Maayo kamo sumala sa inyong pagtuo." Ug sila nakakita na. Unya gipinahan sila ni Jesus sa dili gayud pagsugilon ni kang bisan kinsa. Apan milakaw sila ug gisangyaw hinuon nila ang balita may tungod kang Jesus. Sa tandapit niadtong yutaa may suon ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ka.